babay, dako na kong dungog nga ang buhat sa lalaki kaya namong mga babay. Sama sa pag-facilitate diha sa ato ang kaumahan, dili lang kay lalaki lang ang pwede nga mopahiluna, ilabi na sa panahon sa pagpamasak, ilabi na sa panahon nga ang atong partner ana sa laing trabaho. So ang mahitabo si babae dapat ang moasikaso or moassess aron mahimong magbungahon ang ilahang pagpamuyo. Ako isipo sa ka-coordinator nga na-assign sa San Miguel. Dako na kong pasalamat nga usa sa mga nakatabang sa among programa under sa DE Regional ang mga LFT o labaw kayo sa tanan si Anabilia Bellavito. Akong nakita niya ang pagkaaktibo sa among mga programa nga implement sa lungsod sa San Miguel. Sa among LFT nga si Anabilia Bellavito, dako kayo siya gikatabang sa amo ang pag-facilitate sa mga programs nga gipahigayon diri sa among opisina, ilabi na sa sa RCEP nga programa. Kung kini usab si Anabilia Bellavito, amo nakita nga naagdak kayong potential tungod kay maantigo, makamaw kini siya nga mo tudlo ngadto sa ato mga yano nga mga mag-uuma.